Da, palantong gato da. Kay gutom na kayo ko dito sa. Anak, diri na tao kay mahay sa tagkwarta sa moagi. Naunsa man na doy? Malagi ka nang na. Pikhan kay lagi mi anay din. Ang limos na mi kay para makapagbugas ba. Unsa man na? Uy, lantawa og init kaayo din na na puy dag-om oh, mag-ulan na nya ni ba? Nya, maabtan mag-ulan diri. Sige ay kapala ka kay mangayo ko bugas dito dit sudaan ko para nami makonsumo ha. Aris ako. Sa man ang style ah, pre? Nang limos naman hinuon ka nga. Kanang pre, bahalag ulaw kay pre. Basta kay pahit lang bugas ba. Kay luoy kay kung anak ka na po. Ang ulan may gutom na kay pre. Maulaw ta ng style lang ka. Wa mo mohing adto dito sa balay. Luoy kay ng bata kadugong dago mo. Sig ulanan maulanan mo dire. Pero na pre, basta kay makapahit lang may bugas pre. Tara, tutag balay la. Pre, salud mo pre. Pre, lingkod-lingkod sa mong lingkod. Lingkod na. Muna pangungkab diha. Meow.